Si Jesus mao ang modelo sa kinabuhing Kristohanon. Mao na ang kitang tanan, ang ato gyung misyon ug ang atong challenge mao ang pagbuhat sa mga buhat nga gihimo ni Jesus sa dinhi pa siya sa kalibutan. Gisunod ni sa mga apostoles ug sa iyang mga unang disipulo nya ila ning gitudlo sa ila sang mga successors hangtod karon nga na-establish gyud formally ang simbahan. Nya unsa maning maong buhat? Ang buhat sa pag-ayo ug sa pagsangyaw sa maayong balita ug kining pagpapahawag mga yawa. Gilingi imong tupad, ingna nagbuhat ka na bang healing, preaching o exorcism ana. Kadaghanan nato wa kita nagbuhat. Ngano man? Tungod kay wa man sad ta maminaw sa Ginoo og unsay ipabuhat. Mao na si Samuel nga bata pa gisangpit sa Ginoo. Ang gisulti sa pari, si Eli, kadtong pari nga iyang giserbisyuhan, ingon siya, "Musangpit gani siya usab nimo, ingna dayon, 'Ania ako, Ginoo, mianhi ako,' aw sulti, Ginoo, kay maminaw ang imong sulugoon." Nya kita karon kay dagko naman ta, dili naman mo sangpit ang Ginoo nato didto sa atong higdaanan kanunay, kita na mo anhi dinhi sa simbahan. Nya ang atong gianhi dinhi, wa ta mo anhi aron ang Ginoo atong pugson nga maminaw nato. Kay usahay gud moanhi tag simbahan, moanha ta para karon hapit na sad ang, oh, gasugod na bang nobenaryo sa Santo Niño? Oh, daghan na sad kay nang moadtog Santo Niño Basilica. Ambot og unsay giadto, kasagaran nato inigadto, gusto ta nga ang Ginoo mo'y maminaw nato. Mura bag baliho nato ang sa titubag nato sa Salmo. "Ania ako, Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton." Lahi man ang ato, inigadto nato sa mga lugar nga naay atong gituhuan nga milagros Ginoo, moingon dayon ta, "Ania ako, Ginoo, mianhi ako aron pagsulti nimo unsay akong kabubuton." Ana man. Or mas grabe-grabe, moingon ta, "Ania ako, Ginoo, mianhi ako aron pabuhaton ka sa akong kabubuton. Ayuha ko nining akong sakit. Wagtanga ning mga yawa sa akong kinabuhi. Hatagi ko kalampusan sa akong mga tumong sa kinabuhi. Makapasar ta ko sa board exam, makatrabaho ta ko sa gawas nasod, mabuutan na unta ning akong bana, kining akong mga anak mabuutan na unta ni, kining akong manager dili na unta ni magsigig pangasaba nako, kining pari dili na unta magsigig baligyag slot." Ah, i-appeal ba na ninyo? Ah, niya ang pari sad nga sigig misa, Ginoo, mudaghan unta ang mopalit og slot. Ah, unsa, kinsa kay donggos Ginoo ani? Ah, maglibog ang Ginoo eh. Ang aynon ang Ginoo di man gina maglibog kay Almighty man na siya. Pero ang nindot gyud ay kini gyud niya, "Mianhi ako, Ginoo." Sana, "Ania ako, Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton." Nga isulti na yus Ginoo unsay iyang kabubuton. Ako mo nay akong usual nga isulti kada buntag. "Ania ako, Ginoo, mianhi ako, ampo na nako aron pagtuman sa imong kabubuton." Nya kasagaran gyud isulti sa Ginoo, "Kanaog na kay magmisa na ka." Misa dayon ko. Igabot sa nako sa misa, "Ginoo, nia ako sa misa, mianhi ko aron pagtuman sa imong kabubuton." O mao ni ang iwali ha. Ana. Nya taud-tauran may din i-apil ang slot. Ako sang i-apil. Nya inig sunod na sang adlaw, Ginoo, minus kayo ang halin. Ginoo, ayaw lang og ka discourage. May nala nang naijutay kaysa wa sagdilag jutay basta kanunay. Ah, di ba? Ah, sige lang sa ko. Ano di man ni mamalit ang tanan, Lord? Nga pulos man tan sila naminaw. Siya, wa sad nako sila sugua nga papaliton. Ako ra may gabuot. Tanawag papaliton na nako, di ba mo palit gina. Oh, na mo kalit lag abot ini. Pader, karon pag ko kapalit. Ako nganong karon pamasag ka ni palit nga kadugay na aning slot. Hay man ka nagpuyo, sa nara ko des unahan, pader. Karon ra gyud ko kapalit kay nakonsensya na gyud ko nako, gitandog sa Ginoo. Ana ra sa ko. Salamat, Brad. Basig hapit na ka mamatay. No. Dili ay di sa kumusulti ana. Nya ako ding ipahibalo dinhi nga na usab ang petsa sa atong pista sa Santo Niño dinhi sa atong simbahan kay wa nako makita or wa ma-remind or wa makita dayon sa atong secretary nga naa di ay atong nadawat nga schedule outside the parish karong 27. Nya layo-layo siya tuwa sa Malabuyok. Eh kani sa kong taga Malabuyok, nagmisa ko last year January, nagmisa ko sa ila ditong pista kanang kapilya dito. Pagka wa pa man tingali ito February or first week of February this year or last year, ni anhi na sad kay magpa-schedule na sad karon petsaha nga tungod kay mura kog naratol og naikog sad, ni kalit kog ingon, sige, okay na ko ana, last Saturday of January 2024. Naku, buhi pa baka ko ana, no? Pagka November siya, pader, hapit ng January ana. Nya wala pa kay ta ka foresee ba nga dugay sa kay kung nakahuna-huna nga ang atong pista dinhi last Saturday sa diay. Muna ato nang himuon sa first Saturday of February ang atong pista. Petsa 3 sa Pebrero, nya magsugod ta sa atong nobinaryo petsa 25 sa Enero. Karong 25. May sad matagaan og taas-taas nga higayon ang atong mga sinulog. Asa na? Competitors, labi na sa barangay competition level, barangay level nga competition, tagaag taas-taas nga higayon sa pag-practice. Nya sa ato sang mga pag-decorate dinhi para sa Pista Santo Niño, di sa kita magdali-dali. Nya dili sad ta mo lapas, dili ba mo sana mo overlap sa nobina sa Basilika kay may nang ang gustong mo simba dito, labi na inigdayon na yung pista, makaadto gyud kay magnobina sa ta dinhi, nya dito padung magpista, murag magkuan, kun sa tawag ana kaning anti-climactic. Dito mo climax na ang selebrasyon, nya kita din ni sugod, murag dili kayo nindot, no? Murag blessing in disguise nga permanentiho na lang ni natong first week of February, first Saturday of February, kay murag nindot kay ning arrangement sa in relation sa ato yung main celebration nga tuas Basilica. Haron kita dinhi murag kitag echo, mura ba kana bang kung sa kuan pa na tubig, ripple lang ta, ripple ba, di kita maoy main actor na. So usan is akong napamalandungan na karon, mga igsuon, kitang tanan sama ni Kristo, sama sa mga apostoles, sama ni San Vicente Ferrer, pulos kita gitagaan niining mga gahom gikan sa Espiritu Santo nga gihatag nganhi nato. Pulos kita gihatagan niining gahom sa pag-ayo sa masakiton, sa pagsangyaw sa maayong balita ug sa pagpapahawa sa mga yawa. Naa gina nato kitang tanan. Gilingi ay mong tupad. Ingna gamito na ni natong atong gahom. Sige, ingna ba? Nagamiton tanan ni kay mura mag wa kay ta kagamit ba, pero naa na nato, naa na natong gahuma. Lain-lain lang level, lain-lain lang ang level ba, pero naa gina nato tanan. Unsa ra may atong unang buhaton, sama ni Kristo, sama sa mga apostoles, sama sa mga santos nga atong gipang-enthrone canonically sa mga altars nato sa simbahan? Ang una gyung buhaton mao ang makanunayong pag-ampo. Kana bang total surrender to God, constant communication to our God. Mao na si Kristo diri sa atong ebanghelyo, bisag daghan kaayong tao, bisag kapoy kay siya, mangita gid siya higayon sa pag-ampo ngadto sa mingaw nga lugar. Kanang duna kitay time to pray. Ang nakaapan man gud nato kay time to text, time to video call, time to game, time to surf, pero why time to pray? Ngilingay mong tupad, inakapila ka mag rosaryo kada adlaw? Na, kamutan na. Di ba mo ingon na, "Wa pa jud ko ka rosaryo"? Oh, kasagaran. May laning ato din yung mga suki kay moanhig yung sa buntag. Amot kanus-an ni sila mohilom, pero sige gyud. Mamaya na, nindot kayo. Pero dili man na rosaryo ang pag-ampo. Kanang pag-rosaryo, usa lang na ka-devotional prayer. Pero ang tinuod nga pag-ampo, in addition sa atong devotional prayer, kana yung kaabli sa atong kasing-kasing sa mga pulong sa Ginoo. Abli ba? Dili kay magsige lang tagdiktar unya ang atong gusto mao ra atong isultis Ginoo. Dili, abli ta. Kung naa kay cancer ug abli kas Ginoo, moingon ra gyud ka, "Ginoo, magpa-chemo o dili?" Ana, moingon din Ginoo, "Ay lang sa karon, tiyan ano man, karon ra kang gabi ikutob." Oh, di ano? Okay na kayo, ano magasto-gasto pa makang karon na malanday kang gabi eh. Oh, di kuan kayo, igo kayo sa kamubutos Ginoo. Ang pareha niya kadtong nangamatay nga akong nailhan nga nagdialysis pagkabuntag. Niya, namatay di pagkagabi eh. Di, gasto kay to. Giyaplan tong gipalit og slot, di wa na. Ka benepisyo na to kay wa naman sa to magamit kay namatay man siya pagkagabi eh. Oh, doon na siya nagpa-bypass dire. Nus aman ang bypass karon hapon pa der. Hilogi lang sa ko kay ingo mang doktor nga basi makagawas na ko mga 3 days after. Di man kuno kay ni major bypass. Na kung sa di major bypass man na, pagkahuman dayon, the following day, ingon dayon ang anak, "Pader, wa nas mama." Naku, tanawa. No, di ba? Wa man gani siguro karon ga simba mo dinhi nya moingon ko, "Palit mo slot ha, sa di pa mo mouli." Ayaw eh, kay ipalit pa ni nakog tambal nya mabanggaan ra di kagabal-habal diya sunahan. Ug maminaw kas Ginoo, moingon ang Ginoo, Ipalit nag slot." Di nipalit ni adto kas opisina, igo yung niagi ang habal-habal nga mobangga unta nimo. Nya nadugay maglista ang OR, mo to nagdaan na kas OR, didto sa unahan na crash ang habal-habal. Ug diagi pa ka, wa pa ka mohapit og palit og slot, igo unta ka ato. Di ba tayo joke ra na eh. Ang mga kuang-kuan ko, istorya-istorya ka. Hasta ka na pa der, mahibaw-an na nato. Yes. Hibaw-an magini mo kanus-a maglinog. Hibaw-an magini mo kanus-a ang bagyo. Kung maminaw lang itas Ginoo. Pero kuwang man tas pagpaminaw. Mao na si Samuel mitubo isip matud pa diri way nagmakulang sa iyang gipanulti. Ang tanan gyud nga gibuhat sa Ginoo iya gyung nasabtan, ngano man maayo na kay siyang maminaw sa Ginoo. Ang Ginoo, mga igsuon, kanunay ginang musulti nato. Nya unsa may makapapahawa siyawa kaning duha kanato kagahom, ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo sa iyang ebanghelyo ug ang pagbuhat sa iyang kabubuton? Naa ganit aning duha, ang pagsangyaw sa iyang pulong ug pagbuhat sa iyang kabubuton, way yawa nga mobarog sa atong atubangan. Oh, kana ding kaaway. Yawa man na, giyawaan man na. Unsa may pulong sa Ginoo, "Higugmaa imong kaaway." Oh, kung imo nang ingnon siyang "I love you." Unya, unsa pa pulong sa Ginoo? Pakan-a ang gigutom. Gigutom imong kaaway, imong gipakaon, mangaway pa to nimo. Ha? Tubag. Oh, nya nagmasakiton siya. Ikay ni gasto dito sa ospital, mangaway pa na nimo. O di wagtang ang yawa. Unya kay ikaw, wa man ka maminaw sa Ginoo. Niingon man ko, "Mirisi, gigabaan na ng panuway, gigabaan." Mirisi, mirisi siya. Wa ra ba ikabay, ay mahiraoy bay rasta ta mamatay oy. Naara ba kay kwarta? Unsa man tabangin? Ha? Ako'y mutabang. Siya nagsigdaot ako, ako mutabang ko. Ha, niyabag ka diha, tiwasan ko ng panuwayan na. Adi mo samot ang yawa. Di ba? Pero gasto eh. Moingon din tong imong kaaway, "Kinsa man ni bayad sa ICU?" Sa sikuan. Brad Luloy. Ha? Ngamang gibayran man niya? Nga, napamantay kaso niya, ato man na siyang gikiha. Yan siya nga, haluoy siya nimo kay wa kita ikabayad. Ako na, human na to. Nya ingon siya nga di lang kuno kapasultihan, pero ako lagi ning gisulti. Muhilak rin tog maayo. Nya igaman, igawas ato. "Brad, magbrad na to ba? Di na to ingon animal ka eh. Brad, salamat kaayo ha. Ako lang niya kang bayran kung makakwarta ko." Nya motibag sa Texas, Brad Loloy. Ay na lang naghuna-huna, asis kay Ginoo may nagsugo ato. Ginoo sa tingali mo bayad ana. Love you." Eh, wa na. Atras ang kaso. Wa na. Absuelto. Absuelto naman. Unsa tawag ana kanang dismiss, no? Dismiss. Di wa na mag-away. Unyag buhaton na ni Putin ngadtong Zelensky. "Eh, Brad, sige maning gubat, Brad, iundang ko na ni. Kay nakaamgo ko nga luoy kayo nga atong katawhan." Ingon sad si Zelensky ngadtong Putin, "Sorry kayo, Brad, ha. Ka sukol-sukol sa kunimo, bitaw eh, daghan na kayo nangamatay sa atong mga igsoon. Ato ning hunongon sa mag-abot ta, Brad. Adto ta sa kuan, United Nation, atong i-declare dito nga peace na ta." Sus, pakpak na tibuok kalibutan. "Yes, salamat kayo, salamat yung kayo." Nga mo deklarar sang taga Hamas nga, "Oy, kanang Israel, sorry kayo ha, nga daghan kay mi gipatay nya. Daghan naman kayo nang matay diri, magsabot-sabot ka ta eh. Unsaon ay nangamatay naman ning atong kuan." Eh, mura magniingon ang among Ginoo diri nga hunungan na na kay usara na ang kinabuhi inyong gipatay, inyo ra sa nang igsuon. Ah, magsabot-sabot dayon, maminaw sa Ginoo, maghigugma ay, magpasaylo ay. Oy, mamakpak ang tibok kalibutan oy. Oh, di ba? Nindog lang ta.